Higala ko og mga igsoon mayo nga buntag kanatong tanan o kaninyong tanan. Happy Sunday mga higala og mga igsoon. Salamat kita sa Ginoo niini nga ka gitawag siya ka buntagon tungod kay aniyan usab kita magapamalandong sa pulong sa Dios. So higala og mga igsoon, mayong buntag kanatong tanan, labi na gyud sa mga tigpaminawan sa atong programa dinhi sa radio natin sa 100.9 FM sa Bukidnon. So mayong buntag, labi na gyud sa atong chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor, uban usab sa iyahang kapikas kinabuhing usab silang bungas pagminalay. Good morning kanyang tanan diha, Pastor John. Obing umusab, mayong buntag sa atong mga kaigsuunag kahigalaan nga nagapamati diha sa tawag siya ga Libuna. Labi na gyud ilang kanhi Gobernador Alex Kalingasan uban kang Ma'am Ilya og silang bunga sa pagminalay. Good morning kaninyong tanan diha Gob Alex Kalingasan. Og yung usab, good morning usab kang Mayor Tutom. Ban usab kang Mayor Tutom Kalingasan. Tutom Kalingasan, no? Og yung usab sa iyang kapikas kanabuhi Doktora Kalingasan. Good morning kaninyong tanan. Basab siyang bungas pagminalay. Good morning usab sa tanan nga naminaw diha sa poblasyon Libuna, tanan sakop sa Libuna nga naminaw. Good morning kaninyong tanan. Og yung umusab sa mga Kristohanon diha sa poblasyon Libuna, Bukidnon nga gihandol ni Pastor Russell Tabiki. Good morning kaninyong tanan diha mga Kristohanon. Og Pastor Russell, good morning. Good morning usab sa mga kaigsunan nato kay galaan nga nagapamati diha sa Higala Kumigzon Cruising Libuna, tanan nagapamati diha. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga gitawag siya og higala og mga igsoon sa mga Kristohano diha sa Cruising Libuna. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Labi na gyud sa mga Kristohano diha sa Cruising Libuna Fundamental Baptist Church nga gihandol ni Pastor Rosindo Mata uban kang Mamata, Pastor Bubbles og Pastor dimot ko sa iyang ano. Good morning kaninyo diha tanan, Pastor. Salamat sa Ginoo, dalay ko gyud ang Ginoo. Good morning usab sa tanan nga mga namati diha sa Philips o sa Agusan Canyon. Labi sa mga Kristohanon diha sa Philips Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan mga brother and sister in Christ. Uban sa iyong alagad sa Ginoo madasigon malipayan kig-uban kanyo, Pastor John Amor. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kaigsuunan o kaigalaan na mati diha sa Higala Kumigzon Damilag, tanan na mati diha sa Damilag. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohano diha sa Damilag Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad sa Ginoo diha madasigon malipayan kig-uban kanyo, Pastor Robert Anthony Oculares. Uban sa kapikas kinabuhi og yung sab sa ilang bungas pagminahalay. Og yung masab kang Pastor Dudes Multibar uban sab kang Ma'am Lani. Good morning kaniyong tanan. Good morning sa mga Butins family, Arunias family ug Asinyaros family diha nga dapit og tanan nga nagapaminaw diha. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga-Alae, tanan naman sa Alae. Good morning kaniyong tanan. Labi na sa Kristohanon diha sa Alae Fundamental Baptist Church nga gihandol ni Pastor Rudy Soyko uban kang Ma'am Ima. Good morning kaniyong tanan diha, Pastor Rudy Suico.
Good morning usam dia sa Mambatangan. Tanan naman mati sa Mambatangan. Good morning kanyong tanan. Labi lagi sa mga Kristohanon dia sa Mambatangan Fundamental Baptist Church. Banjo alagad si Kinunia. Ngayon yung kauban kanunay Pastor Maki Lindaban. Good morning kanyong tanan. Good morning usam. Sa taga Balubal, tanan naman sa Balubal. Good morning kanyong tanan. Sa mga Gutierrez family, Sedenius family, o gingumsab la Pretzere sa Bilina, uban kang mamning, o gingumsab silang bungas pag minalay. Good morning kanyong tanan. Good morning usam sa mga nalimot ko sa ilang apelido. O gingumsab labi na sa mga Kristohanon diha sa Balubal Fundamental Baptist Church. Ila ni og uban sa alagad sa Ginoo dia Pastor Agsito. Good morning kinyo tanan uban ka mga mister, no? Salamat sa Ginoo og dalay kun Ginoo. Good morning usab sa mga taga Gala Kumingson, taga Lunukan, tanan naman sa Lunukan. Good morning kanyong tanan sa mga Dignos family. Og uban pa, good morning kanyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa Blessed of Fundamental Baptist Church. Good morning kanyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya, madasigon malipayan kig uban kaninyo Pastor Benji Declaro, Ma'am Itse, og ingum sa Pastor Ronnie Pinohon uban sa siyang kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. So good morning mga higala o mga igsoon, no? Medyo sige slow ang akong tingin pa nila slow internet connection ng butan diri permente. Klaro ba diya mga igsoon? Nanay nagmonitor na to pero isa pa kabuk. Klaro ba wa ba maputol-putol? So good morning daytod sa ato nga igsoon diha sa Quiet. Good morning Sister Mares dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. O yung sa mayong tungang gabi diya sa nasod sa Quiet nga imong namutangan karon. Good morning kanimo diya. So good morning usab sa atong mga igsoon nagkaigaan na mati dinhi San Miguel. Tanan na mati dinhi San Miguel. Good morning kaniyong tanan. Labi na gid sa mga gitawag siya uga higala kumigsoon sa mga Kristohanon din sa Living Hope Fundamental Baptist Church. Living Hope Fundamental Baptist Church family. Good morning kaniyong tanan, no? Uban sa tanan gyud, no? Diha sa Living Hope Fundamental Baptist Church sa Pisits, no? Ang nagdalas tibok pwersa si Ma'am Ellen Limba. Good morning, ma'am, no? Siya sa nagdalas tibok pwersa sa Living Hope Fundamental Baptist Mission Work dito sa Taguluan nga ang palagtigom diha sa Paulas Hotel. Good morning kanyang tanan, no? Living Hope family dinis Pisits to. Good morning kanyang tanan. Good morning kang Brad Roger Balili, Sister Inday Balili, ug sa mga Balilis family. Good morning kanyang tanan. Good morning usam sa mga Kabangs family. Good morning kanyang tanan. Good morning kang Brad Dondon Lucero, Sister Risa Lucero. Good morning kanyang tanan. Ban silang bungas pag minanay. Uming usab, good morning usab kang Brother Dingkoy Unahon, no? Brother Dingkoy, good morning. Salamat kay naakaingon niya may buntag pastor. Amen. To God be the glory. So igala og maingson padayon kita. Good morning kaniyong tanan. Labi na gyud sa ilang Sister Minerva Galinsuga. Good morning Sister Minerva. Ug imsam simong mga kabataan, Sister Les Galinsuga, imsam kang Ma'am Denden Galinsuga karon gikuha na sa apelyido ni Brad Lloyd, no? Kanang muna igala kami Brad Lloyd, good morning, no? Og Ma'am Denden, good morning. Good morning usab sa atong mga kaigsunan kay galaan na mati din na sa Diklom, tanan na mati sa Diklom. Good morning kaniyo tanan. Ila ni Brad Rene Bretos. Sa mga Bretos family, good morning kaninyong tanan. Higala og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan, no? Good morning labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa
Diadem Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Ungang ingom sa Badyo alagad si Ginoo diha madasigon malipayan kig uban kanyo Pastor Edreto Litanio, Ma'am Miriam. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Santo Niño, Manolo Portets, Bukidnon. Sa Noah's Ark Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad siguro diha malipayan kig uban kanyo Pastor Tutu Raut ug kang Ma'am. Good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo o gadalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa kalipay kadasig. Good morning usab sa taga Manolo Portets, tanan na matis Manolo Portets. Good morning kaniyong tanan. Labi sa mga Kristohanon des Manolo Portets, Bukidnon, no? Labi na gyud diha sa poblasyon Manolo Portets, Bukidnon. Tanan nga nagapamati, good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Uban sa alagad siguro diha marasigon malipayan kig uban kaniyo Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie, Pastor Art, o uban pa labi na gyud sa ilang missionary diha Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining, o umusam igala kumigsoon sa ilang bungas pag minalay nga si Jumjum mong si Daphne. Good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay kun gyud ang Ginoo. Good morning sa mga Iran's family diha sa igala kumigsoon sa Cagayan, Taguluan, Misamis Oriental. Good morning sa mga Iran's family. Salamat sa Ginoo, dalay kun gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon may buntag ug adto ta sa pahibalo. Ang ato nga pahibalo nga karong Sabado pizza 30. Kaya karon 24 man karon. Karong Sabado Marso 30 ang atong panagtigom Tagalimen North Gospel Team General Philoseph diha paghimuha sa Damilag Fundamental Baptist Church karon nagyong Sabado. Ila Pastor Robert Oculares o ila Pastor Dudes Multibar. Dito kita mag-abot higala og maigsoon karong Sabado pizza 30 rong bulana. Karon nagyong Sabado higala og mga igsoon. Okay, so salamat sa Ginoo kay magkitaay na pud kita og magkagdinasigay ang usag-usa. Igala og maigsoon, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo karon adto na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Higala og mga igsoon, ang atong pamalandungan kinutlo sa Hebrews chapter 11 verse 6. Ingon sa pulong sa Ginoo, but without faith it is impossible to please Him. So in other words, to please God. For he that cometh to God must believe that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Ang Ginoo magapanalangin sa iya pulong, magaampo na kita. Dalay kun og labing gamhanan na mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga din sa makausapa, makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita kining ubos nimong ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasayang nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mga tagluna sa kiniukan sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagi sa imong pulong ginamit kining ubos nimong ulipon kaming tanan magmadasigon magmalipayon sa pagpangalaga diha kaning Ginoo. Kaming tanan nga nagapamati, tagaysan kami kaalam, aron masabtan na sa imong pulong, o ingong sab magakinabuhi kami, nga malipay ikaw sa among kinabuhi, samtang nagapaabot sa imong pagpani. Panalangin ikaw sa tanan nga nagapamati. Ug sa imong pulong nga mulanog karon aron dili imong sayang mobalik sa imong presensya. Kung daw galing adunay nagapamati karon, nagantos problema, suluran sa kinabuhi ka magatangtang yan ang Ginoo.
Ikaw nagingon sa mong pulong, dool ka mo nabugatan kay papulayon ko kamo. O gingon mo sa Mudaw-galang adunay nagapamati nga nagantos sa mga balatian. Ikaw magahikap sa mga kamahanan kamot sa ilang lawas adunay balatian. Palihog ayuha pinagis magahon sa mong tabang. Pamulong mo lang si mong trono nga mamaayo diha mamayo ingon ana ikaw kagamanan ingon ana sa pagamo pagtuo di kanim Ginoo. Og sa among pagpadayon karon ikaw magpanalangin ka namong tanan og sa imong pulong mulanog karon. Gitugyan gyud salamatan piglaman sa Kristo luwas. Amen. Higala og mga igsoon, ingon sa pulong si Ginoo, but without faith it is impossible to please God. Nga sa ato pa, importante kaayo ang pagtuo. Kaya ang pagtuo mao ang gitawag siya makapahimuot sa Dios. Klaro og tataw kayo nga kung walay pagtuo dili gayod mapahimutan ang Dios. Pero tungod kay anaa kay pagtuo og ako maunay makapahimuot sa Dios diha sa imong kinabuhi. Higala kumigsoon. Di ba atong ipamalandungan atong miyagi ingon nga nituo sa Ginoo? God expect His children born into His family by faith in Christ Jesus o in Jesus Christ to grow up. Muna nga itong gitaytulan o una gitawag siya og growth strength in the Lord, motubo nga kusgan diha sa Ginoo or lig-on diha sa Ginoo, grow strong in the Lord and grow up in Christ. Ingon nga mga tumutuo diha sa Ginoo. Kaya nagkaroon kitag koneksyon diha sa Ginoo, pinaagi sa atong pagtuo ug maunga. Ikaw ug ako nga mituo, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, nahimong mga anak sa Dios kay ato man kining gituhuan bisaligan atong gidawat. Ang iyang pagkamanluwas dinhi sa atong kinabuhi higala og mga igsoon. Busa, higala kumigsoon, kung walay pagtuo, imposible ang pagpahimuot sa Dios. Muna ito gibasa, but without faith, it is impossible to please God or please Him. Kung walay pagtuo, dili gayod, mahimo ang pagpahimuot kaniya or sa Dios. Kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios, kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa o nga siya magabalos ra sa mga nagapangita kaniya. Ang pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan is Hebrews chapter 11 verse 6. Mao kini higala og mga igsoon. So, atras na gamay, kay diretso man ta sa verse 6 para sa intro. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig nato sa mga butang nga atong gipaabot o sa pagpamatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Igsoon tungod kay mituo kita kang Kristo Jesus. Sa nadunggan ta ang matuod nga mensahe sa may balita ang kamatuoran nga kita gimahal o gipangga sa Dios. Ang kamatuoran nga si Kristo makaluwas kanato kay gidupan niya nga atong nga sala. Wala nato makita ang iyang pagdupa dito sa cross. Pero atong nadunggan og mao nga nag-abot ang pagtuo. Kay mag-abot lang ang pagtuo kung adunay madunggan nga pulong sa Dios. Ug adunay madunggan ang pulong sa Dios kung adunay magwali. Ug sa diha nga mituo kita higala og mga igsoon,
sultihan ko ikaw, mao nga nagkaroon kita relasyon diha sa Ginoo, kaysa diha nga mituo ta misalig ta sa iyang gibuhat dito sa cross, ato kini gidawat kay buot natong ma-enjoy gihimutang mga anak sa Dios. So mao nga kung ikaw muduol diha sa trono sa grasya sa Dios, kung ikaw adunay pagtuo, mahimuot gayud ang Dios. Busa igala kumigson, ang pumaladungan nato, faith is essential. Ang pagtuo mao ang pagtuo sa mga butang wala makita nato nga ana nga atong kapabuoton. Kaysa diha nga mituo ta higala og mga igsoon, ang Dios na imot kay nagkaroon kita koneksyon diha sa Ginoo isip iyang mga anak. Salamat gayud sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo. Once again, good morning ka Preacher Ray Sabilina is watching. Salamat Preacher Ray, dalaygon gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Igsoon, faith is essential. Ang pagtuo gitawag siya importante. Higala kumigsoon, alang sa pagpahimuot sa Dios og tungod sa pagtuo nahimo kang anak sa Dios ug mo nang atong gilakbitan atong miagi. God expect His children born into His family by faith in Jesus Christ. Igalag minsan to grow up. Og mutubo lang gyud ang usa ka anak sa Dios. Sumala sa ating pamalandungan kung kita magtuon sa pagpasalamat sa ministeryo sa Ginoo. Magtuon sa pag-ila sa gugmag kaluoy sa Dios. Magtuon sa pag-apply sa pulong sa Dios. Igsoon, munang atong gitanaw, it is a command. Munang gitanaw ito, the command to grow up. And the craving for God's word. Muna atong gitanaw, itong miyagi. Igsunod, igala, og mga igsoon. No? Is the consequence is spiritual growth and maturity. Ang resulta ba is mao ang espirituhanong pagtubo o pagkahamtong. So nagsumikad ka na sa pagtuo. Kaysa nagtuo ka kan Jesus Christ, ingon imong Dios ug maluluwas imong kinabuhi, sakop na kas pamilya sa Dios. Munang God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my God. I'm new creation, the devil's no relation. I'm in. Take note, I'm in. Dili I'm for, ha? I'm in. Kaya para, kung for, para sa Ginoo. Apan, I'm in, nana sa sulod. I'm in the blessed family of God. Once again, good morning kang Sister Marie sa Quiet. I mean, diri sa aton nasod sa Pilipinas, dahil may tunga-tungang gabi dito sa Quiet. Kaya nga niya, watching from Quiet, alas 12:18 pa sa tunga-tungang gabi dito sa ilaha, no? So, mayong tunga-tungang gabi diya sa inyong imong nabutangan, Sister Marie, ug may buntag diri sa atong nasod sa Pilipinas. Igsoon, faith is essential or necessary. Kinahanglanon, necessary. Ang pagtuo, faith is essential. Ang pagtuo, importante. Kaayon. Aron, nga atong mapahimutan ang Dios sa atong kinabuhi. Muningon, but without faith, it is impossible to please God. To please Him.
Imposible kayo ang pagpahimot niya sa Dios. Pero sa diha nga na kay pagtuo, labi na gyud sa nadunggan ta ang pulong sa Dios nga si Kristo ang makaluwas kanato. Sa diha nga mituo ta, higala og maigsoon, ikaw ug ako gisilyuhan sa Ginoo sa Espiritu Santo pagtimilan nga ikaw iya na sa Dios. So mahimot gyud ang Dios sa ato kinabuhi. Sumusa, kaya ang pagtuo mauman ang pagtuo sa mga butang o mauman ang pagsalig sa mga butang, wala makita nga ana. So kung atong tanaw ni gala og mga igsoon padayon, faith is essential. Ang pagtuo importante gyud ni kaayo. Sa atong tanawon, una, the definition of faith. Ang gitawag siya igala kung mention ang kahulugan sa pagtuo mo ng sa Hebreano natong nakita. Salamat sa mga stars, termares, dalay gid gyud ang Ginoo sa walay katapusan, makalipay, magadasig. Higala og mga igsoon, kung nato pag yung tanawon, ingon din sa Hebreano kapitulo 1 kapitulo 11 bersikulo 1, karon ang pagtuo mao ang pagsalig nato sa mga butang nga atong ginapaabot ug ang pagmatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Atong dituan si Kristo Jesus. Jesus Christ departed heaven to enter Mary's womb. Aron lang mamatay bayad sa atong sala. Gani karong Bernes, natay gitawag siya ga mao ning pagsaulog sa tibuok Pilipinas sa paghandom sa kamatayon ni Kristo Jesus dito sa cross. Para bayaran ang atong mga sala. Diya din nato madunggan ang gitawag siya 7 ka pamulong sa Dios. Ngayang gibuhian dito sa cross. 7 saying. Sa uban gitawag siya city palabras. Igsoon. Wala na to makita si Jesus Christ. Pero nadunggan nato ug nag-abot ang pagtuo ug mao nga ang Dios naimot kanato kay nahimo kitang anak niya pinaagi sa atong pagtuo. Muna ang definition sa pagtuo. The definition of faith is, tigala kumingson, letter E, complete trust or confidence in someone or something. Kompleto ba nga pagtuo o pagsalig sa usa ka binuhat? Sa usa ka manluluwas nga mao si Kristo Jesus. Ug mao kana ang kahulugan sa pagtuo. Wala na to makita si Jesus Christ, apan nadunggan ta ang pulong sa Ginoo nga mo'y giya nga balaan aron kita magalakaw sa matarong nga dalan. Nadunggan ta ang pulong sa Dios nga nagahatag langit nun kasinuran ug nagpasidaan sa matag usa kanato. Gipasadaan kita nga kita makasasala ug pabadlod na sa linaw nga kalayo. Apan salamat sa nadunggan tang mensahe sa maayong balita nga si Kristo mo ay makaluwas. Sa diha nga mituo ta, dili tay banlod sa linaw nga kalayo. Tagaan pa ta sa Ginoong ilhanan. Pagtibilhan nga kita iya na sa Dios. Ang Holy Spirit dinhi sa atong kasing-kasing itatak sa Dios. O karon sa lang na tungod na sa atong pagtuo. Kay sa diha nga mituo ta nakaplagan nato si Kristo Jesus. Muna nga kaniadto sa wala pa ta dahil sige ringon sa kanta, kasubo sa kinabuhi ko. You are welcome, Sister Marais. Nga nahubsan sa paglaom, unawad-an sa paglaom, niining kalan. Way tumungang panaw ko, ning kalibo
man sa Jesus akong natagbuan. Kano sa lang? Sa diha nga giwalihan ka sa may balitaan ka matuuran nga si Kristo mo'y makaluwas. Sa diha nga mituo ka munang ang pagtuo makapahimuot dito sa Dios. Kaya sa diha nga mituo ka sa iyang gibuhat dito sa krus nga ikaw ako gipangga sa Dios. O karong Bernes mao ang pagsaulog sa tibok Pilipinas sa kamatayon ni Kristo Jesus. Igsoon atong hinuktukan nga diin kita gimahal o gipangga sa Dios. O gamaon ang iyahang pagkahayahay, pagkaharuhay dito siyang trono. Iya kining gitalikdan aron ikaw ako makaangkon sa kaluwasan. Aron ikaw ako dili na ibanlot sa linaw nga kalayo, kundi langit na paingon. Salamat Sister Maris, Sister Maris. Amen. Mao nay galak migson. Jesus Christ departed heaven to enter Mary's womb. Kay ang bayad sa sala kamatayon man, ang Dios gayud ang miambit sa nudron pagkatao, kay ang mamatay maura man gyud ang tao dili man ang pagka-Dios. Og namatay ang pagkatao og mao nga gibayran sa Dios ang atong mga sala. Pinaagi siyang giula nga dugo dito sa cross. Namatay og nabanhaw para kanimo kanako. Kumaw karon Domingo, sunod Domingo mao ang pagsaulog no sa Pilipinas sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Paghandom lang na igalak migso. Sa Biblia wala gyud gilatid nga mao gyud ang pitsa. Pero atong gihandom nga ang Dios namatay ug nabanhaw para kanimo ug kanako. Muna igalak migson, wala na to makita pero nituo ta. Busa ang pagtuo. Ang kahulugan sa pagtuo mao ang pagtuo sa mga butang wala makita na. The definition of faith. Muna nga itong itanaw, complete trust or confidence in someone or something. Sa diha nga ikaw karon nakadungog sa maayong balita, wala pa kay connection diha sa Ginoo. Tuhuin nga magkaroon kag connection diha sa Ginoo. Isip iyang anak kung imong tuhuan ang gibuhat ni Kristo Jesus sa cross. Og imo ning saligan nga maugyod ni ang makaluwas kanimo ug kanako. Kung imo ning bot nimong i-enjoy, imo ni siya dawaton nga siya lamang makaluwas ug wa nay lain. Magkaroon kag connection sa Dios, isip anak sa Dios. Ang prueba ug ebidensya makita natong mabasa ka na latid kini og napatik sa balang kasulatan Juan kapitulo 1 bersikulo 12, sa tanan midawat. Tiknota, sa tanan midawat. Sa tanan mituo siya ngalan. Kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. So ikaw ang natawo pag-usap. Una, natawo ka sa iminahan. Ikaduha, natawo ka sa Ginoo kay mituo ka man misalig sa gibuhat dito sa cross. Og buot nimong enjoy, imo kining gidawat. Gihimo kang anak sa Dios, ug ikaw ang natawo pag-usap. Una, natawo sa iminahan. Munang unod doon, ikaduha, natawo espirituhanon kay diha man sa Ginoo. Higala og mga igsoon. Sister Maris, okay na ba ang akong signal ya? Nga ang kuan din ga kuan ba ga sige di man nga gatatag slow connection. Wa ba maputol-putol ang tingog? Busa igsoon, ang pagtuo mao ang kahulugan sa pagtuo nga mao ang pagtuo sa mga butang nakita ang kahulugan niya na nga ana. Patron ako, the definition of faith is morning sa Hebrewanon kapitulo 11 bersikulo 1. Now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig nato sa mga butang nga atong gipaabot o ang pagmatuod sa pagkaanaa sa mga butang na dili nato makita.
ug mo na nga sa letter A atong gitan-aw sa the definition of faith, complete trust or confidence in someone. So munang mahimuot ang Dios kay ikaw adunay pagtuo diha sa Ginoo. Munang essential ang pagtuo. Faith is essential. Importante kayo. Kay sa atong nga text, but without faith it is impossible to please God. Og munang atong gitan-aw unsa dihay ang pagtuo, o unsa ang pagtuo, the definition of faith, ang kahulugan sa pagtuo is mao ang pagtuo, pagsalig sa mga butang. Wala na to makita nga na atong gisaligan sa Kristo Jesus. Bisag wala na to siya makita. Pero atong nadunggan ang iyang gibuhat dito sa cross. Nga iyang gitahan ang iyang kagalingon para kanatong tanan. Ingon sa Roma Kapitulo 5 versikulo 8, kay ang Dios nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Mao kanang gisulti sa pulong sa Dios. Og mo na nga nituo ta busa, the definition of faith is literally complete trust or confidence in someone. Kompleto ba nga pagsalig, wala di gibili na to para sa Ginoo. Og mo nang ang Dios may muot gyud sa atong kinabuhi, higala og mga igsoon. Kaya nga naman sa pinagi sa imong pagtuo, pagsalig kang Kristo Jesus, nagkaroon kang connection sa Dios. Isip iyang anak ug makaingon ka, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my God. I'm new creation, the devil's no relation. I'm in. Take note, I'm in the blessed family of God. Tanan nga namina once again sa radio natin 100.9 FM. Good morning kanyong tanan, bisan asa nga dapit nga diin nabot niya tong signal. Pwede mo pa-shout out. I-text lang sa 0963 941 5508. I-text lang sa 0963 941 5508. Mao kanay gala kami kung di nato matanaw karon kay dili nato makita kay nag-live ta. Igsoon aw ngatong buhaton is sunod na nato shout out. Okay? Sure gyud atong i-shout out kung naka-text kamo sa 0963 941 5508. Okay, so salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Igsoon hingpit nga pagsalig o gasalig igsoon sa usa ka person. Amo nang pagtuo. Sa diha nga mituo ka kan Jesus Christ, nagingon siya, if you ask anything in my name, I will do it. Lipay kay Ginoo ni anak kung nituo ka. Kung nituo ka, manawagig ka sa Ginoo sincerely. Busa, faith is essential. Ang pagtuo, importante kaayo para kanato. Ang kitang makasasala kung mituo ta sa gugma sa Dios, ikaw dili na makasasala sa tubangan sa Dios. Bisan sa akong pagka makasasala, imo akong gaway sala. Muna igalak migso, ingon sa pulong sa Dios. Ug ato ning nadunggan sa pulong sa Ginoo, muna ingon sa kanta, ang Biblia mao ang pulong sa Dios, nagatudlo sa tanan
nga magakahitabo nga nagahatag sa langit nun nga kasayuran ug nagpasidaan sa tanan nga katawhan. Muna, higala ko nagsuot. Kung gusto kang masayod o gusto ka tinawan, basaha og tun-i ang Biblia. Karon nagtuon ta sa faith is essential. Masayod ta dugang katinawan, higala og mga igsoon sa kahanginan na matikaran. So si Sister Maris iyang gi-shout out ang tanan. Good morning sa tanan, no? Sa tanan na minaw, good morning, no? Gikan kang Sister Maris, gikan sa naghinukad dito sa Kuwait. Igsoon, dili lang kay kana lang, the definition of faith is complete trust or confidence. Sunod, letter B, na letter B na taman, dili lang kay complete trust or confidence in someone, kundi strong belief in God and in the doctrine based on spiritual understanding. People who have show supreme faith. Ang pagtuo ba, dili lang kay number 1 atong isigutan, complete confidence, a letter E, kaya atong gitan-aw ang definition of faith kay nganong importante atong gitan-aw ang kahulugan sa pagtuo is complete trust or confidence in someone. Kung ikaw misali gayud sa Dios kompleto, na siya lamang magkulo sa bunay lain, mahimuot yun ang Dios niya na. Kaya magkaroon kang koneksyon isip anak sa Dios. Sunod, kung strong ang imong pagtuo, kay mao na ang definition sa pagtuo. Is strong, the definition of faith, dili lang kay complete trust or confidence in someone, kundi strong belief in God or in the doctrine based on spiritual understanding. People who have show supreme faith. Nga buot ipasabot ang lig-on nga pagtuo diha sa Dios. Mo nang definition of faith. Ang lig-on nga pagtuo diha sa Dios, higala og mga igsoon, og sa mga doktrina, maghisgot kita doktrina katudluanan, gibase sa espirituhanong pagsabot sa mga tao na nagpakita sa ilang labing taas nga pagtuo. Munang atong mabasa sa Biblia na ay mga tao nga nagpakita sa ilang labing taas nga pagtuo. Kung atong tan-aw ni higala og mga igsoon, tungod sa pagtuo, si Abraham, iyang gihalad ang iyang anak. Kaya nagtuo siya, kaya nag-ingon man ang Ginoo nga magkaroon ka o kaliwat sa makabaga sa balas sa baypayon. Pero ang Ginoo nagsukod sa pagtuo ni Abraham. Gitagaan siya anak o niya ipahalad pa. Maumaurang anak. Ug ako ato mo reklamo bigoy. Ginoo imong gihatag sa ako. Nya imo kong gisaaran nga ang akong kaliwat sama sa bala sa baybayon unya ihala di wala na ko yana. Kinsa pa man ang mahimong mo daghan kami. Akong kaliwat. Pero nagtuo si Abraham sa Dios. Ang nasa iyang unahuna nga padaghanon sa Ginoo yang kaliwat. Busa ang Ginoo man ang naghatag, gipangayo man si Ginoo, iyang gihalad diya si Ginoo. Pero sa netabo igala og igsoon.
Ang nakahitabo igala og mga igsoon, gihalad gayud ni Abraham ang iyang anak. Grabe kadako sa iyang pagtuo. Muna ang pagtuo mao gid ning makapahimuot sa Dios. Faith is essential. Importante kayo kay ang pagtuo mao ang makapahimuot sa Dios. Ngayon sa itong gibasa, but without faith it is impossible to please God. Hebrews chapter 11 verse 6. Busa namang pagtuo si Abraham, iyag yung gihalad. Isukudras Ginoo ang iyang pagtuo. Gihatag ba niya? Gihatag niya. Pagkanindot o pagkadako sa pagtuo ni Abraham ug dili gyud sa hitoplan. Ug nahimuot gayud ang Dios sa iyang kinabuhi. Igsoon, mga tao nga supreme ang ilang pagtuo ngadto sa Dios. Taas kay ilang pagtuo. Mga tao nga sa katudluanan sa pulong sa Dios, lalom og taas gyud kaayo ang ilang pagpanabot sa pagtuo nila diha sa Dios. Lig-on nga pagtuo, pagsalig. Higala kumigsoon, based on spiritual understanding sa mga tao o sa doktrina, katudluanan nga iya sa Ginoo sa mga tao nga lalong ug taas, supreme ang ilang pagtuo. Muna nga makapahimot gayud sa Dios ang pagtuo. But without faith, it is impossible to please God. Kung walay pagtuo, imposible ang pagpahimuot, paghimaya sa Dios. So karon nga buntag igala kumigsoon, Domingo karon, pangandam na, kusgira na imo radyo, ukana ka sige tawag sa igala kumigsoon sa internet, sa Facebook Live. Igala kumigsoon, i-Bluetooth na, aron mo kusog kayo, ligo na, guman mag-ilis na, kay nagtuo kita sa dili pagbiya sa balaang panagtigom ingon sa gibuhat sa pipila, aron sa pagdasig sa usa-usa. Kay nagtuo kita nga tungod sa dakong kaluoy sa Dios, gihangyo kita sa pagtugyan sa tong lawas nga buhi ingon nga balaan ug makapimot sa Dios nga mao atong espirituhanong pagsimba. Tungod sa gugmag kaluoy sa Dios, giduphan niya ang atong mga sala dito sa cross. Ug mao karong Bernes gisaulog sa Pilipinas ang gitawag siya og Bernes Santo. Igsoon, mahimo nang makahuluganon sa imong kinabuhi kung ikaw adunay pagtuo nga adunay Dios nga nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato, ug tungod niya na gitahan niya ang iyang kaugalingon dito sa cross para kanimo ug kanako. Igsoon, di kinahanglan nato complete trust or confidence to the Lord. Kay gimahal o gipangga ka sa Dios. Ngayon sa kanta, gipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kasalanan gipasaylo mo ako, o Dios, daygon ko ikaw. Ikaw pagalagaron og simbahon ko ikaw. Mo na galang magsaon, ilis na. Kung man nakagligo, magkaon na dayon aron mo ato simbahan. Kaya ron atong pahimutan ang Dios pinaagi sa atong pagtuo, tungod sa atong pagtuo ni sayo kita gadto dito aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Kay Dios siya nga miambit sunod-nun pagkatao. Namatay ang tao, ang Dios na banhaw. Ay dili maging mamatay ang Dios. Nabanhaw siya. Namatay ang tao, bayad sa atong sala. Kaya ang bayad sa kamatayon man, ni Dios man siya, nabanhaw siya. Higala og mga igsoon.
Busa angay na itong simbahon, pasidunggan ang buhi nga Diyos. Maoy atong dialagaran ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari. Kinahanglan nga mutuo ta complete trust or confidence to the Lord. Igsoon, ang pulong si Ginoo nagpasidaan ka lang kanato. Nga ikaw gako gipangga o gimahal sa Dios. Nag-abot sa atong pagtuo, ang pulong sa Dios gasulti nga nahimo na kang anak sa Dios. Complete trust or confidence. Dili lang kay kanalang kundi strong belief in God. Lig-on nga pagtuo diha sa Ginoo. O sa mga katudluanan nga gibase sa espirituhanon nga katudluanan. O sa mga tao nga lalom or taas. Supreme faith. Mo ning atong nakita ang panag-ignan, atong gitanaw una ang gitawag siya kinabuhi ni Abraham. Ilabihan kan nindot ang iyang pagtuo. Busa ang Dios nahimuot pag-ayo kang Abraham. Igsoon, mo nang definition of faith. Faith is essential. Busa atong gitanaw the definition of faith, ang kahulugan ini, importante man ang pagtuo. Complete trust in the Lord and strong belief in God. In higala ko og mga igsoon, or in the doctrine based on spiritual understanding, people who have show supreme faith. Mga tao katudluanan nga gibase sa espirituhanon nga pagsabot, og mga tao nga nagpakita sa taas nga pagtuo, supreme faith. Kinsa ni una si Abraham ang mamahan nato sa pagtuo. Igsoon, nindot di ba? Faith is essential. Atong kitanaw the definition of faith. Letter A, complete confidence. Higala kami igsoon sa Ginoo. Muna mahimuot gid ang Dios. Complete trust and confidence in God. Sunod is higala kami igsoon atong gitanaw ang strong belief in God or in doctrine based on spiritual understanding. People who show supreme faith. Mauna ang pagtuo, ang definition sa pagtuo. So igsoon, atong tanawon ang gitawag siya the definition of faith kay essential man. Ato pong tanawon ang ikaduha, the demonstration of faith. Hindi man nato ni makuha karon sa pasensya higala komisyon, balik na sa dakong subaw. The demonstration of faith, ang pagpakita sa pagtuo. Yun na una na to na nahimuot yun ang Diyos sa kinabuhi ni Abraham. Iya tong gidemonstrate ang iyang pagtuo diya sa Ginoo. But pasabot, iyang gipakita ang iyang pagtuo. O atong nakita sa balaan nga kasulatan. Kaya ang balaan kasulatan maong giya nga balaan aron kita maglakaw sa matarong nga dalan. Ang balaan kasulatan nagahatag kanatong langit nun nga kasayuran sa mata ko sa kanan. Og muna nga atong gitan-aw, faith is essential. Importante kay pagtuo. Kay importante man atong gitan-aw ang kahulugan sa pagtuo.
the definition of faith. Complete trust and confidence to our God. And strong belief in God. Or in doctrine. This is spiritual understanding. People who show supreme faith. So, ikaduha, mo itong definition of faith. The demonstration of faith, atong gihisgutan pasiuna, ang kinabuhi ni Abraham, nga iyang gidemonstrate, iyang gipakita ang iyang pagtuo. Bisa nagkaulugan nga mawad-an siyang anak. Pero tungod kaya doon na siya pagtuo sa gisaad sa Dios nga ang iyang kaliwatan musama kabaga sa bala sa baybayon. Tungod gud ni Abraham, adunay Israel. Mga anak na ni Abraham. Perting daghana sa kanasod. Ug sa diha nga mituo ta, nahimo usab ta sumusunod sa pagtuo ni Abraham. Mga kaliwat sa Dios. Naghimot ang mga anak sa Dios. Subusa, ikaduha the demonstration of faith, ang pagpakita sa pagtuo atong gitan-awon kang Abraham. Dayon dinhi igala kung igsoon in Hebrews chapter 11 verse 4 atras na gamay kay 6 man to. Dayon palagbasa na to og size usa city. True Bible faith is confidence, obey to God's word in spite of feeling, circumstances. The best way to grow in faith is to walk with the faithful. We have the lives and labor of great men and women of faith found in the Old Testament. Patron ako True Bible faith is confidence, obedience to God's word in spite of failing circumstances. The best way to grow in faith is to walk with the faithful. We have the lives, our labor of great men and women of faith found in the Old Testament. Nambuot ti pasabot, ang tinuod nga pagtuo sa Biblia mao ang masaligong pagsunod sa pulong sa Dios. Bisan pa sa mga pagbati nga kahimtang sangputanan, ang pinakamaayong paagi sa pagtubo sa pagtuo mao ang paglakaw uban sa mga matinuuhon. Kita adunay mga kinabuhi o mga kahago sa bantugan nga mga lalaki ug babae nga gihisgutan ang pagtuo nga nakita diha sa daang tugon. Grabe ba? Mao ka na igala kumigson. Atong gitanaw sa lalaki si Abraham. Muna igala kumigson. Muna nag-demonstrate, nagpakita sa iyang pagtuo. Mao ka na higala og mga igsoon. So karon atong basahon. Verse 4. Muna sa Hebrews chapter 11 verse 4, suguta sa pagbasa. Binisaya lang, tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios. Sa labaw pa mo na nakita nato sa Daantogon. Sa kinahanglanon nga halat inihaw. Amen. Si Abel, tungod sa pagtuo si Abel
mihalad ngadto sa Dios sa labaw pa ka hinangpunon nga halad inihaw kaysa kang Kain nga pinaagi niini siya nahiuyunan ingon nga gipag himutan sa Dios, gikahimutan sa Dios diha sa pagdawat niya sa iyang halad. Siya patay na gani tungod sa iyang pagtuo, siya karon nagasulti paghihapon kanato. Wow. Di ba? Manatungod na siya sa pagtuo, igala og migsoon. Si Abel mihalad sa iyang halad nga nauyunan o gikahimutan sa Dios. Nga tungod nini, ang pamatuod nini nga gikahimutan sa Dios nga labaw pang may nangpunon kaysa gihalad ni Kain, gidawat niya ang halad ni Abel sa Ginoo. Mo man gani nga nasina si Kain. Nganong kang Abel ra ang gidawat iya wala. Wala man gud siya sa plumb line. Wala pa siya sa matuod nga proseso o tunton urgiya bagiya sa paghalad. Igalag migso nang gikinahanglan man gud ang pagtuo nga sincero diha sa Ginoo. Complete trust in God and in the Lord, and strong belief in God or in the doctrine based spiritual understanding. People who show supreme belief o supreme faith. Mauna ang demonstration sa pagtuo. Taas nga pagpakita sa ilang pagtuo diha sa Ginoo. Muna itong gitanaw si Abraham. Gitanaw po nato si Abel. Ug karon ni gala kumigsoon, gamay na lang ang oras. Faith is essential. Importante ang pagtuo. Busa atong gitanaw ang kahulugan sa pagtuo. Complete trust in the Lord. Strong belief in God or in the doctrine based spiritual understanding. People who show higala kumigsoon supreme faith. So muna nga atong gitanaw ang gitawag siya the demonstration. Gidemonstrate ni Abraham og ni Abel ang ilang pagtuo. Mo na malipay ang Dios ni ana. Higala kumigsoon atangan nato. Wa pa ta man sa demonstration sa part 2 nato humnon og hangtod sa gitawag siya sunod nga di. Una, the definition of faith. Sunod, the demonstration of faith. Igo na ta nakatunga. Sunod ayon atong humnon higala og migsoon the blank of faith. Magaputa wala na kitay oras dalaygon og labing gamhanan ng mga Dios. Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo napatalinghugan. Panalingini ang tanan nga nagapamati kay ikaw nagingon sa imong pulong. Bulahan ang nagbasa. Bulahan ang naminaw, bulahan usab ang nagbuhat niini. Ginoo dalaygon gid ikaw sa walay katapusan. Salamat Ginoo kay naapil kami niining importante nga mao ang pagtuo. Importante kay sa among kinabuhi kay mao nga pinagis pagtuo, ikaw mahimuot sa among kinabuhi. Dalaygon gid ikaw Ginoo sa walay katapusan. Salamat sa tanan nga naminaw ug ikaw pa din magpanalangin kanamong tanan. Gitugyan gyapon salamatan pila mas Kristo muluwas. Amen. Salamat sa tanan nga naminaw, dalaygon gid Ginoo sa walay katapusan. Ingon ni Sister Maris, amen. Ingon niya, thank you Pastor. Dalaygon gid Ginoo sa walay katapusan. Salamat Sister Maris. Ug ang Ginoo magpanalangin. Once again, good morning detod kang Ma'am Ellen, no? Amot ug wala naka-PM ba siya? Say mag-up man gud mo hawa man gud ang iyang cellphone. Dalaygon gid Ginoo sa walay katapusan ug ang Ginoo magpanalangin.
kanatong tanan. Tigala kong si Pastor Jenny Limbag naging-uban kini sa manon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanang Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanang tawo masayod sa kabatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato. Otron ko may butang kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.